national, regional ug international sports news ug showbiz news. Love Radio News. Headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong udto kini inyo ang Love Radio News Noon segment. Ning adlaw nga Miyerkules pitsa 13 sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Sa unang balita, usa ang patay, 5 ka madri angol. Patay ang driver sa passenger van human kini nabangga sa trailer truck sa Purok 3 Quarry Barangay Sampagar, Damulog, Bukidnon. Gila ang driver nga si Alfredo Lagrima, singkod ang pangidaron o residente sa barangay Sinayawan, Valencia City, Bukidnon. Sakay usab sa van ang unom ka mga pasahirong madre nga nagpuyo sulod sa Monastery of Transfiguration sa San Jose, Malaybalay City, Bukidnon. Sumala sa report ang van paingon sa habagatang direksyon, paingon sa Carmen, North Cotabato, samtang ang trailer truck gikan sa laing direksyon paingon sa Kibawe. Gumikan sa kakusog sa impact na trap ang driver o kinahanglang gamitan og hydraulic equipment aron makuha ang ihang lawas. Wala pa gipagawa sa mga ngalan sa mga sakay samtang nagapadayon pa ang investigasyon o koordinasyon sa kapulisan ang mga pamilya sa mga biktima. Samtang kasamtangang nagapaalim sa balay Tambalanan ang mga pasahero. Dugang balita, gikasab-an samahan nga 16 anyos, gibaril ang kaugalingon at tubangan sa iyang ginikanan. Mikutlo ang 16 anyos at tubangan sa iyang inahan sa Balamban City niadtong nilabayng adlaw. Gumikan sa maong nga mangilngig nga panghitabo, igo na lamang sa pagbako og hilak ang inahan sa biktima. Human niining gipusil ang iyang kaugalingon. Gisulayan matud pa og dala sa ospital ang biktima apan gideklara kining dead on arrival. Nasayrang nakasaba ng biktima ang giilang si alias Jocelyn sa iyang amahan gumikan. Kay tagdugay kini muuli sa ilahang balay. Apan sa pagsuta sa record sa iyang maestra, nasayrang kanunay kining nagagating classes. Sa pag-uli niini sa ilaha, gilayon kining gikompronta sa iyang inahan apan sa paglili sa inahan ngadto sa kwarto sa iyang anak. Dako na lamang ang kakurat niini nga nagunit na og armas ang bata dayon kablit sa pusil nga gation sa iyahang ulo. Sa karon blanco pa ang mga ginikanan og diin gikan ang pusil nga gigamit sa biktima. Nakurat sab matud pa sila sa dihang mipauli sila gikan sa ospital. Kalit na lamang matud pa nga nawala ang armas sa lawak sa biktima. Sa karon pa din pang investigasyon sa mga otoridad aron masuta gayod ang unsay problema sa biktima nga may resulta sa paghunos nini sa iyang kaugalingong kinabuhi. Og sa Showbiz News. Love Radio Showbiz News. Showbiz News. Davao City Council dili buot persona non grata si Vice Ganda. Nagpagawa og resolusyon ang Davao City Council kagahapon adlaw human sa gibuhi ang jet ski joke sa komedyanteng si Vice Ganda atol sa unang gabi sa concert nini. Atol sa sesyon kagahapon sa mga konsehal ning Dakbayan sa nahimong privilege speech ni Konsehal Danilo Dayanghirang, gibutyag niini nga dili angay bugal-bugalan ang usa ka individual nga nanganagad sa mga katawhan kaniadto. Kay numdumang gihisgutan ni Vice Ganda si kaning Pangulong Rodrigo Duterte kauban si Regine Velasquez mahitungod sa West Philippine Sea. Ingon man ang kahimtang sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa The Hague, Netherlands. Sa gipirmahang resolusyon, unanimous decision ang nahimong resulta o sagad sa mga konsehal nga ana sa mga sesyon ang miuyon sa pagpundina sa binuhatan sa komedyante. Sa pikas bahin human sa viral nga joke sa maong komedyante na nawagan ang mga netizens nga ipersona non grata si Vice Ganda. Apan gato ang mga konsehal nga parehas lamang
ang gibugaton sa maong lakang. Og mao kini atong nahipos yung mga balita din sa Love Radio News noon segment. Ding adlaw nga Miyerkules, pizza 13 sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Musunod na, dear Kuya Totoy and Lola Hubad.